Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, laing adlaw na usab ang sugilanon na atong sundan o pagpaminaw karon. Bagong bayani. So sa dili pa nato sugdan ang maong sugilanon, shout out muna. Shout out, mega love shout out kay Ronel de los Reyes. Sir, salamat sa imong panunayon nga pagsubaybay. Kay Tropang Bisdak. Yan sir, salamat kayo. Gihurot gyud nimo akong video upload o sunod kay Ma'am Ami Alexander of Atlanta, Georgia. Yan, Ma'am, salamat sa mga kanunayon. God bless. Ingat-ingat po dyan sa Atlanta. Ug sa akong pamilya diha sa Cebu, amping mo kanunay. And sa Danao Norte. Og sa akong amigo diha sa Toledo, Pinamungahan, kang Joe. Yan, Migo Joe, amping-amping lang ta kanunay. So padayon lang kita sa atong adlaw-adlaw nga pinabuhi. So karon dili na ta maglangan. Sa dili pa di ay usugdan ang drama. Kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog ko og subscribe og click pod sa notification bell para updated mo sa akong adlaw-adlaw nga upload. So bagong bayani ato nang isunod o baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama ni Mr. Marlo usa ka OFW sa Canada. Let's go. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Regadas. Kini ang tulumanon nga maghatag og ting ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa lain nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Marlo. Ako, si Ellie, nga adopted son ni Mami, o si Tito Butch, gianugnan gud kaayo sa sayo nga pagtaliwan sa akong inahan. 3 weeks ang bakasyon mi Ellie sa Pilipinas. Gipaila ko niya si Syra o nakadaig siya sa kagwapa o kabuutan ni Ellie. Unya, human malubong si Mami nibalik sa Canada si Ellie o gisaaran ko niya nga makatrabaho gayud sa Canada. Nalipay ko kay suportado kayo sa maupong plano ang hinigugman akong si Syra. Nagpasalamat sa ko ni Greg kay ug dili patungod niya, dili mi magabalik sa akong mahal. Gisabutan namo ug maayo ni Syra ang bahin sa umabot nakong paglarga sa Canada. I love you, Syra. Andam maghihapon ko nimong higugmaon o paabuton. Hangtulon niya sa akong pagbalik. Ha? Syra? Isaad ko ni mo, Marlo. Andam gid kaayo ko magpaabot hangtod sa imo niyang pagbalik. Aron tumano ng imong mga saad. Salamat. Salamat yun kaayo, Syra. Larga sa Manila, Marlo. Dunay makatabang nimo dito aron mas mapadali ang imong paglarga paingon ngani sa nasod sa Canada. Mao ba, Ellie? Ay kabalaga, suportahan tagyo ka sa imong mga pangandoy. Salamat. Salamat yun kayo. Mas mayong na kay Manpower Agency nga mo'y muasikaso sa imong visa entry diri sa Canada. Sige. Tabangi ko anong bahina kay
gusto na gyud kong makalarga na diha. Larga lagi ka to sa Manila. Tuwa dito nagbase ang Manpower Agency. Nga mo ini pahimutang na ko diri niya itong una ko palang paglarga nga ni. Okay, Eli. Ug kuan, pangitalan sa si Mr. John Haikad, ha? Magkatabang na siya din eh. Magkatabang siya nimo. Oo, buhaton ko kana sa labing dali gyud nga panahon. Sige. Maglaom ko og dugang update unya gikan mo ha, Marlo. Naibaw na si Mr. John Haikad bahin ini. Okay. Salamat kung mao ka na, Eli. Parang tarong ni Saira nga imong hinigugma, ha? Yes. Abi nimo, we're getting stronger than ever before. Ingon yun niya ang relasyon kung pareho mong open-minded o kontento sa usagusan ninyo. Gusto ka, Eli. Gusto ka. Og daghan ka ikong nakatunan base sa experience sa relasyon namo ni Saira. Mula rin ako sa Manila. Sinugdan na rin kini sa among panaglakyo ni Saira. Diyos ko. Ligo na kami sa usag-usa. Ug kung ta, among masurvive ang tang trials sa panahon sa among panaglakyo. Mahal ko kayo siya. Mahal kayo na mo ang usag-usa. Pag-amping ba dito, ha, Marlo? Ikaw sabi din eh. Pag-amping. Og abutan ko sa kong pagbalik. Oh, Marlo. Paabuton ko ikaw sa imo niyang pagbalik. Saksi ko sa inyong pagminhalay. So, kapatid kay ko nga makabaton gyud niya puhon o katumanan ang inyong mga saad ug panumpa. Marlo, Saira. Thanks, Greg. Salamat, Greg. Abing sa biyahe. Akong amigong tunay. Oh, daghan gyud kang salamat, Greg. Ikaw di ang refer ka na ko ni Eli nga tuwa karon sa Canada? Oh, yes, sir. Ako si Marlo. Sama namin sa maragsoon ni Eli. I knew the story. As in, sud kay na ko si Eli. Mo magani nga disublibaran ang iyang gihangyo para nimo, Marlo. Salamat, sir. Oh, Mr. June Hackett. I'm Mr. June Hackett. Okay. Okay, tana sa accommodation. At ko ikaw i-house dito. By the way, dili sa hitbook nga ng among pinagsamahan ni Eli din sa Manila. Di ba, Sir John? Yes, gani. Few weeks ago, sadyang paingon na siya sa balik sa Canada. Hapit pagit siya na ako din nga maglingaw-lingaw ko namin. Kadiyot ragot to. Pero, sulit kayo so far. Mawaday, sir. By the way, ang Sir. akong uhaing pasubo sa kamatayon sa mong inimam sa tita ni Eli. Salamat, Sir John. Istorya taog diwas niya dito sa accommodation, Marlo, ha? Relax na diya. Unsa man. Sandig sa kundugan, Marlo. Ninigyo ko sa Ontario International Airport, Pinis, Canada. Ninigyo ko dandas ako mga tiil. Sa dapit nga mo katumanan sa akong mga pangandoy para sa mong maayong future ni Saira. Lord, ninigyo ko sa Ontario, Canada. Ang dapit nga mo niabli og maayong oportunidad ni Eli sa trabaho. Og mausab ang nihatag ni ini sa maayong kinabuhi. Nimo nagikan ang tanan, Diyos ko.
ikaw mo'y tinubdan sa mga grasya. Busa pa ngayon ko sa manini mo. Ilaw taon ko ang pasagdi. Isalig na ko ninyo ang tanan, Diyos ko. Hello? Marlo, right? Wow, kagwapa niya. Yes, I am. And you are... I'm Jera, your colleague at your service, sir. Glad to meet you, Jera. Huwag yun masayop si Ellie sayang pagpili o babae nga higugmaon. Ala no? Mawaw man sa tao eh. By the way, welcome to Ontario, Canada. Thanks, Jera. Gusto si Ellie siyang giingon about you, Marlo. Yes, Marlo. What do you mean? Medyo stricto kuno ka. Pero mas gwapo pa kuno ka kay niya. Oh, mau ba? Uy. Yan ang storya ha. Dili na ako. Bitaw, ayaw ko og i-kumpara ni Ellie kay na siya na-prove sa iyang kagalingon. Isip, maayo og manapusong empleyado. Samtang ako, magsugod pa lang sa akong pagpanipad. Kinsay nasayod. Ngayon mo pa rin siyang malabuan, di ba? Ha? Oh, lisod na. Kay bright boy o kugihan si Ellie. Bitaw. Pero, maningkamot lang good, di ba? Oo. Oh, gusto ka, Jera. Mao ka na ibugtong puhunan. So, sa ka OFW. Okay ra ka din, he? Yes, Jera. Okay rin yung kayo. Mao man ni ang room nga gi-occupy ni Ellie kung mo visit siya din, he. Anhiman siya mo dayon. Okay. Dapat man kanina yung mga butang-butang diha. Kagwapang yun eh. Di ko pulaan na magsigit na niya. Hey, Marlo. Kaswerte ni Ellie. Hello? Ay, sorry. What's wrong? Kawan, wa man. Wa, Jera. Ako lang kanang, sayang ba nga, si Ellie, hindi nga akong pag-abot karon din eh. Oh. Don't worry. Magkita raw niya mo ni Ellie. Sa pagkakaroon, busy pa kayo to siya sa pag-manage sa laing branch dito sa Winnipeg. Kanindot niyo kandis. Anong mahingom? Welcome to Canada, Marlo. Thanks, Ellie. Are you feeling comfortable? Yes, Ellie. Not just as comfortable, but of course, safe and sound as well. Wow, that's great. Sutihan mo si Mang Boy. Buutan o guwapam day kaayo sa Jera. Mura girug artista. Pastila ni mo, Marlo. Dili ba nga gwapa o buutan masab si Saira nga imuhang girlfriend dito sa Pilipinas? Oo, man hinoon, but my point is... Ops, Marlo. Hey. Salamat kayo mong na-admire ang akong girlfriend, ha? Kuan, kanusa man ka mo ari sa Ontario? Aron ta magkita og magaymamat, Ellie. Relax lang yun, ha? Napaka-appointment with the CEO and the head of the office. Okay. Thanks, Jera. Si Mr. Tyler, siya ang CEO. O si Mrs. Fricka, maoy head sa Human Resource Office. Good morning, Mr. Tyler and Mrs. Fricka. Good morning. Good morning. Yes, good morning. Medyo kikulbaan kaayo ko. Pero kinahanglan ako ipakita nila nga confident ko nga makikatubang nila nga akong umaabot ng mga boss. My name is Marlo from the Philippines. So, you are the relative of Mr. Ellie, right?
Yes, Mrs. Frika. He is my foster sibling. Well, actually, you're already hired. But we still having this short interview just to know more about you. Are you ready to answer questions, Mr. Marlowe? Yes. I am ready, Ma'am. Congratulations, Marlo! You're officially hired. Thank you, Jera. Nag-expect ba gid sila og maayong serbisyo niya nimo sama ni Ellie? Paningkamutan gyud ni anak ko kutob sa akong mahimo, Jera. Mahimong dili man ako malabon si Eli, but at least ako matupngan. Oh, congrats ha, Marlo. Thanks, Eli. Dali kayo nga nagka-report si Jira nga rin ako. Tasa ba kunog expectation sila si Mr. Tyler o si Mrs. Frika? Mao lagi. Ay, kulbaan ko kay di ra ba ko sama nimo ka Bright, Eli? Ay, ilum na Marloy. Bitaw. Dagan gyud kayong salamat ha, Eli. Ay, naon sa. Nga naman ko eh. Yabang naman tingali ko. Di naman hinon mawaas akong huna-huna ang tamis yung pahiyom ni Chera. Stilan. Kauwang ining pagbatia. Ligog man ili katong babayhana. Ug nganong siya man ang masod sa akong huna-huna. Nganong si Chera man ug dili man si Syra. Gusto si Ellie sa iyang giingon about you, Marlo. Yes, Marlo. What do you mean? Medyo mas stricto kuno ka. Pero mas gwapo pa kuno ka kay niya. Mao ba? Uy. Iyan ang storya ha, dili na ako. Bitaw. Ayaw kong i-kumparar ni Eli. Kay naman siya na-prove siyang kagalingon. Isip, mayo o malampusong empleyado. Samtang ako, magsugod pa lang sa akong pagpanimpad. Kinsay na sayod. Og imo po niya siya malabuan, di ba? Lisod na. Kay bright boy o kugihan si Eli. Bitaw. Pero, maningkamot lang good, di ba? Binuang ni pabati. Binuang yung kayo ni. Dili mayong hatagan ako nagbili. Kay usan kamatang sa tentasyon nga posible makaguba na mo ni Eli. Sama na mismo nagsuon. Kay adapted siya ni aning mamitis. Si Syra nga akong hinikugma. Nagminahalay na kami doha. Busaway katarungan nga magpatintal pa ko sa lain. Dili na ba ko immature? Ha? Dili na ba sab ko way buot? Oh. Ha? Sorry ha. Marlo. Ako'y angay nga mag-sorry ni mo. Syra, sorry. Sorry kayo itong mga panahon, ha? Kalimtan na lang gusto neto. Let's forgive and forget. Nasa di ako lapsa sa tamang hingayon na. Pero, bisan pa man o ni aksyon nagkagtalikod, apan, nagpabilin ragyapon ka. Tungod kay mahal ka ayot ka, Marlo. I love you, Syra.
Anda maghihapon ko na imong higumaon o paaboton. Hangtod niya sa akong pagbalik. Ha? Saira? Pero, sa panagkaila palang gani na mo niya itong gisugat ko niya sa airport. Na love at first sight ako niya. Sa uyab pa yun sa giisip lang kong iksuon. Guwapa o buutan si Saira. Pero, mas bugat ang gibati na ko nga to ni Jera. No worries, Marlo. Willing na kit kong matudlo ni mo sa angay ni mo makatunan. Thanks, Jera. Mosad ba ginahangyo ni Ellie na ako. I-guide jud ko no ka. Aha. Mao ba? Yes, Marlo. Abi ni mo, gusto kong makatunan sab nako ang mga trabaho ni Eli dinhi sa opisina. Okay. Enjoy of doing so. Tuod ay padayon lang sa ha. Napasag ko yung mga paperworks nga at manunon good. Okay ra ba nimo? Yes. No problem. Sige, padayon lang. Inspired kaya ko magkaton sa akong trabaho. Nampuang naman tingali ko. Nakagusto ko sa uyap na Eli. Kumusta, Marlo? Okay rin kayo, Eli. Nag-enjoy yung kayo ko sa akong trabaho. Medyo lisod sa sinugdanan pero nakaya ra gyud. Wow, that's great. Pasensya na gid. Saon sa? Sa imong pag-abot, karon pa kita makita. Saon nga busy mo kayo sa kung bagong posisyon dito sa Winnipeg branch. Ay, okay ra oy. Nakasabot kay ko, Eli. Si Ira dito sa Pilipinas, kumusta? Ha? Nagkakontak ka na ba mo? Ha, Marlo? Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw ang katapusang sumpa ni suwatampo ni Marlo nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong